Tulog ang palitan. Hi sa mga tambay ako yung mananaw Ilong Philippines, hello world, and of course hello Katie, and welcome to Agusan Canyon Public Market. Mamalit na karon guys, ug atong sugbahon kay mga ligo kami karon og kumaykay. So yes guys, no? Uban ako si Mads Nolan, Gabalis Likuanan. Padulong na misulod sa merkado kay mamalit sa aming sugbahon ko guys, gisugo ni Mayor Adet Doydora. So watch, wait sa. Okay ka na nara. Nauna dito pa. Asa man? Ito totoo mo. Isda. Anara bulad man so. Oh. So fresh kay mga bulad din sa Agusan Canyon guys. Dirigid mo ha, dirigid mo tanan. Hi mother. Apil mo to panakot? Check. Unahan sa nato ang kuan guys, isda guys. Hi, Biswa. Hi. Ha? Ang kasi oh. Oh, on sa man. Sus guys, fresh kay ilang mga bulad guys, no? Karon pa kong bulad nga fresh. Dagay kay klase sa bulad guys. Kalim So, siguro dito- yan. Pinikas daw. Okay, go na. Pinikas nga bulad magsugba mi karon sa kumaykay. Tagpila ya. Ara man 20 na, ma'am. Ha? 20. Pili man. Pili. Saan nyo? Sa kilo nyo? Uy, gamay ra. Gamay ra yun, okay. Mga kuan na kabuok. Ay, balikan na mo ya okay kani mo ha. Una na mo isda talaga go. Aman ani man. Sige no ko. Gahuot ang mga tao guys kay Sunday is today. Guys, fresh kay mga fish dito sa Agusan Canyon Mercado. Hi guys. Hi madam. Oh, look at madam. Oh. Madam Alkisar. No? Murag ko na po sa Facebook. Yesterday once more. Hi, pagi sa mi gamay. Okay. Ay, bawal man na magbiso-biso no kay coronavirus. Nakalimot ko! Nagbiso-beso ko corona. Hi, madam! Or nagabi kay mga fresh dilis Agusan Canyon, guys. Oh, you say hi sa akong vlog, madam. Hi! Okay, go, go, go! Lalami mong nokos, madam. Yeah. Hi, you say hi sa madam. Hello. Oh, lovely. Loveliness is next to my foot. Hi! Oh, see? Lovely. Guys, unsa to? Asa ito? Palito na. May picture sa kuya. Hi! Ay, nagwapa na rin madam. You say hi sa... di ba? Followers. Czech Republic. Nangita mi kung sa to? Pidlayan mo na. Oh, pidlayan. Wala pidlayan, madam? Gagmay man ko to. Ay, katong kanong kuan. Pidlayan. Katong kuan, na pulo ka kilo ang isa. Char lang. Asa pa tama ngita ni Mads? Sugbaon, sugbaon, sugbaon. Asa pang ka sugbaon? Muna siya. Hi! Oh my God, madam, you say hi sa akong vlog, madam. Hi! Dali on, napaon ang mga followers. Ah! Ginuko! Ah! Sapan. And of course, magulan ni TV, hindi pa na siya. Siya lang. Mamalit sa aming sugbaon. Siya na, Mads, oh. Mas ati pikay. Wala na. Asa man? O ay, isda ba rin ako ro? Ay sa guys, lami kay lang mga isda diri guys, kay dili mga adik guys, mga fresh pa kay mata guys. Ay, hala ko. Tawa sa og gwapo ha. Ay, logon. Wala na kisubahon bi. Ha? Bangos ba? Ako man tingin mo pedlayan ko nito. Wala inyo kung Uri da. Asa? Asa bali sa bidiri. Manay! Hi! Wala sa dili you say hi sa akong vlog. Baby, I say hi sa baby. Ah, lovely, di ba? Di rin mas merkado, guys. Kaya barato ra, guys, no? Tanaway lang mga fish, guys. Mga fresh, guys. Dili mga addict, guys. Oh, mga fresh pa kay mata. Okay, bye. Guys, you say hi sa baon na ro. Nanakpan na gid ko niya, oh. Si Lane Gallegos, no? Ang follower, #1 followers sa YouTube o sa Facebook. You say hi sa dinaoy. Oh, namalit og isda ang tigulang. Asa man ka lang ka? Kasa makakauli. Oy, last week pala siya, oh. Nakita pa sa lubong ani niya, no? Ah, bye! Sir, gwapo kasi si Sir Ron. Oh, sir, sir. Paulaw. Ito na mi, guys. Guys, oh, fresh from the farm, kaya nga baby bro. Baby boy, oh, baby boy, you say hi. Hi! Hi, mom! Ano, ato mga followers, oh, you say hi sa mom. Oh, Sundays today. Pamalingki day. Bye, guys. Bye, mom. Wasa naman tamad. Uy. Balik ka dito. Gwapo kaya akong baby, ah? Say hi sa baby. Hi, madam. Ah, karni dito, ilang siya nga madam, oh. Ilang madam nga karni, oh, kay mga fresh kaayo, di mga addict, no? Fresh pa kayo. Bye, madam. Hi! Oh my God, guys! Na artista, guys!
Victoria Amarillo. You say hi sa Vic. Ay, Brian. Brian, Oh, you say hi sa Vicky. Victoria Amarillo. See you later, ate. Brian, you say hi sa, lovely. Hi! Why, lovely. Fiesta na. Asa mo itong bulad, man? Asa mo itong kauban? Nawala, man. Ano na? Uy, nawala akong kauban, eh. Salom nas bularan. Ano na ko? Ali pa, Peps. Pila ya? Pila itong paong mga patro. Uy. Bata ka bulad, guys. Pila 1/4. Nakapalit na mi guys og sugbahon og bulad no kay mura man namuan na para na mig rice. So para makompleto napaitan na namig tuyo, suka, asin, bitsin og sibuyas man kay para sa amo ang sausawan. Yes guys, magita na kay uling mother. Okay, uling line mother. Ay pila man ning uling mother. Pila ka po. Hi. Uy, nato ara You say hi sa Hi sa di ba? Mads, palihot sa ako. Ano man, isa kayot lang. Bye lang ka. Sa. Uy guys, nanggawas na gid mi guys no, na nagid mis gawas karon guys kay. Dibi ka agi dito speakers guys kay huot kay daghang kay tao guys, daghang pud mamira guys. Wow, feeling. Asa mo taxi? Guys, so sige ka problema diri guys kay naa tanan imong kinahanglan guys basta pag Sunday, unsa to pag Sunday, family day, market day. So dito na mo sa Agusan Canyon, public market. So guys, pagdulong na mi og Kumaykay. See you later. Bye. So yes guys, naanami sa Kumaykay River. Dinhi sa Dahilayan sa Mampayag no. Mo na siya ang Kumaykay River. Guys, wala mi dito sa nay entrance guys kay mahal kay guys, di mi ka afford. So narami diri sa river, diri sa tulay, no? Okay, so diri mi mga digo. Oh. Here's the water with my Mads Nolan. You say hi sa mang. Hello. Hi, Mads. You say hi. Hi. Jingle bells. And of course, jingle, baby Paul. Oh, yesterday once more. So guys, let's taste the water. Let's taste the water. Kuno, may no, manay po. Okay, Lord. Okay. Unsa ni ice? Hello, my God. Guys, mo ni siyang rivers guys nga dapat dapat pag maligo ka guys, mag-jacket ka guys, pagpajama ka o mag-medyas kitugnaw kayo. Oh, latiin lang akong gihumol guys pero tugnaw kayo ay. Asa to soft drinks? Wait guys, tugnaw kayo mat maligo ka. Try tagligo ilisod po. Tugnaw kayo ay. Okay, ginuog ko. Tanawa sa guys, look at the coke guys, among gihumol guys, banabugnaw na diretso guys. Hala, uy, ginoo ko. Manginom ta karon og because it's Valentine's Day, John Dador sang. Ay, John Dador. Red Label Day, guys. Sorry, I false alarm. Hala, bugno man kaayo uy. Ay, gay. Wow! Iyo mo sa ako kung okay, tugnog yun. Ay, dito ka nagkaliguan ni Mang uy. Jinggol! Wala, mas dili bugnawan ni Jinggol. Wala, may tubig. Ay, papabukal ta. Look guys, bugnogi kayo siya guys. Yes! Why? Agoy Lord of mercy. Guys, lamig kayo guys ang water kay it's so cold. Unsa pagtuon niyo mga pobre lugar mi? Sapay mo kaliguan guys, pero sa mong balon red label with matching goblet and of course with asa na to jingle matching unsa to na rash guard. Diba? Shot mga igat. Napa may mga kuano mga konsept tawag anak kanang sa basketball bitaw kanang atong tawagon ipaw join og dulas ato tagalaing lugar. Mga import tulo ka mga import 3 pieces boys waiting for tonight. Yeah! Masaya. Mads, you shot na muna kita og red label iced tea. Sakpan oy. Di bugnaw siya man. Uy, bugnaw na kay siya. Mura siya gibutang og kuan ka ng oven. Guys, ginoo ko. Guys, ano ito dito guys, mga ligo ta guys, pero ato yung tiil tama na mapasa guys to kay bugnaw kay nga tanan ang kuan guys. Ang Lord! Okay, Jinggol! Oh, ginoo ko Lord, baka pamalikas na sa hinungdan tabi apo para buyag. Masaya. Guys, di mo makaingon ng mga pitos mi kay narami sa suba nga ligo. Tanaw mong balon. Coffee Mate and my coffee makes sense to me. No? O dili kompleto ang Coffee Mate kung walay coffee. Kabalo mo nga nung Nescafe Gold.
pang golden ang mga edad. Kay feel like. Of course, para dili may mga hangover, dili may mga ano bito kana. Di pa dapat ang mga bad skin, mag-take gid mi og vitamin C and E. Unsa man ang pasyente ni Dr. Glota tayo din na ako. No courtesy of President Dora from Ireland. Makalikay ta sa coronavirus, guys. Dili ta mga ligo dito sa mga crowded nga lugar, kawata nakabalo. Dili ta sa fresh from the farm nga suba. Wa gabay at least ang naligo ito sa unahan kabaw ra nagtuna siya. Po sa mga subscriber ka na nibitaw ni Manay Wawi WOWIE Space MAIEPIL. Kamu na bana basta kay ako mo nang akong chika siya. Hoy guys, nagtuo mo mga pitos may watch. Niabot ang among catering service. Dugay kay, papasa mi mamang. Hi service with S mga services Services. plus S. Hoy, papasa mi minggal. Guys, niabot ang among catering service. Aw, dumaraog. Aw. Kadugay ba? Tabi apo para buyag. Guys, Ano naglaag. apo naka? Okay. Manay Wawi WOWIE. Hoy guys, naglaag mi diri guys pero nagtabi apo gid mi guys ha. But do not worry guys, nature ni diri guys. But mo na among gi-make sure good guys nga ambuag yung ipanglabok ang mga basura after. That's the right thing to do. So yes guys, na namong catering service Aw, dumaraog. Aw. You say hi, Mads. Unsa ba itong mga food dira mga alit sa mga inuusa diri mang? Abi. Kani mga balbal bitaw no magilom-ilom labang bitaw kagina og walay video kay magsabak istanan. Jingle bell at jingle. Hello, maayong hapon. Balag walay ngipon, mas importante makakaon. Ladies and gentlemen, representing Bulad and Isdang Silogba, di ba? With Look at me, moni Bulad, moni Isda. With matching kinilaw. Guys, ang pagpadulong diri nga dalan kuno guys kay inaani daw nga guys rough road. Mads, say hi sa Mads. Hello. Pag-thank you sa mga sponsors sa imong buhok. Ayaw kay pagpahiyak ka ng kuan, kanang aw kay kanay imong tuhod mo dako. Talas pablingon nanambok na. Thank you, Uncle. Bling. Hello, lamig kayo nagdalamig baby. Ay, sa to baby. Tagbuhan sa na baby. Baby Bastian. Wait guys, tugnaw kaayo sa katugnaw ito diri guys, matambanan gid ninyo mga arthritis ug rayuma guys. Come na. Kumaykay River. Kung gusto mo tugnaw ningon aning yung naong resulta la. Mag-vlog me together guys, sometime. Sure. Ladies and gentlemen, Na guys, mahadlok sa coronavirus pabling. Mura kag ulod sa abana, green. So guys, mga ako sa mga guys, napot mo catering service. Kung gusto mo og catering service guys nga dugay kay serbisyo guys, dito na mo ilang aw dumaraog, aw. Og dali na nga ba ang mga baby boys, guys. Guys, Palit gid sila magic sarap. wala na budget ko pa bitaw magic sarap kay manayo may karon og magic sarap. We can do magic. Okay. Nami surprise unya ni. Nami surprise sa iyang version. You can do magic sarap me later part of the program sa inagon. hoy, later will do, but the most important is kung di ka gusto magka-coronavirus, okay, poni ang tambal, tanduaya. Og 5 times a day nga. Packing shit, 350 lang ang sildo, pangundang mo. Hoy guys, yung mga boys sa likod boys. Dili maligo ganin mo tilang ihumulayo pila ang sa ibabaw sa tuhod kay basig kanang mulupyak ba lisod bigyo kayo iugom mo. Ako nabanggod. Lisod iugom mo humok. Bye. Maingon ani ang resulta. Bye guys, mga on sa me. I love you all. Thank you so much for watching and please do not forget to subscribe my YouTube channel Wawit Manapil which is WOWIE, basta kay kamo na ibala ang spelling kay ako, pass next question. Bye.